Gawa po ning balay. Mag-usaray ka. Manilig. Eh, ako na lang. Go kining balay di ako. Ako ra manilig, bal. Ha? Ako ra manilig. Ano man? Ako ra. Ano gani din no? Daghan man. Ha? Kwarta man. Si kwarta. Ganyan. Good morning guys. So karon ako gikan kog bangko, nag-withdraw ko sa bangko no. Tapos daghan kay siligunon diri sa likod kay tanaw ra gud. No, parting paggawa guys, so pati pagdaghan naghugaw diri wa ginasilhigi. Wa gini masilhigi ni Axel ba, pati pagdaghan naghugaw diri oh. Ay mga sagbot-sagbot diri oh. Tawag ko na to si Axel guys. Bal! Axel! Alis ako dire. Axel! Alisa ba? Unsa man? Amber kong silig grabe. Ami silig bi kay kuan. Gawa po ning balay. Mag-usaray ka. Manilig. Eh, ako na lang. Go kining balay di ako. Ako ra manilig, bal. Ha? Ako ra manilig. Ano man? Ako ra. Ano gani din no? Daghan man. Ha? Kwarta man. Si kwarta. Ganyan. Ako ra silig. Ako ra, ako ra. Dagan paghugas ulit ami, mahugas ko bi. Ako ra pod. Kaya na ako. Ako ra. Eh panilang lito kay manglaba ko. Ako ra kay tanan no. What? Ako ra tanan. Fight na. Abi ko bag. Abi ko bag. Dagan kay trabaho on di sa balay. Kaya ra kayo. Ha? Kaya ra kayo. Pagsino ba? Kaya ra kayo. Ako na lang manilig bi kay murag lain man sa imong buot. Wala, okay ra kayo. Ganahan mo ko manilhig. Ganahan ko. May gingon si Axel. Za. Ako ra tanan. Unsa man? Ganahan mo ko manilhig. Oh. Ganahan ko manghugas. Ganahan ko kuan sa gawas. Tas ako mangunsa man ko. Wala, maglingkod ra ka. Okay na kayo ko. Maglingkod lang ka, nagtanaw-tanaw TV, magkaon-kaon, ako manghugas, manglaba, manilihig. Okay ra jud kayo ba? Abi ko bag nagtrabaho ko sa balay. Wala oy.